Hey, what's up for today's video? Manglakaw na po may karong kauban ang mga vloggers sa tagom tibuok kalibutan. Ug di na masugdan kung wala si Marjo nga founder sa tanan. Ug para nindo tatong biyahe pagkantahon to si Ethan. Alas 3 sa kahaponon nagsugod among biyahe from Kapalong to Valencia City, Bukidnon. Daghan may nga sakyanan nagsunod para nindo tan-awon. Pagkausapang the best, unat sa list. Simula nang dumating, di na umalis. Ug ang purpose nga nung niadto mi sa Valencia, Bukidnon na ay 3v3 battle of vloggers. Ug gitay mi na mo adlong sa badlong nga mo adto mi dito Kay Domingo pa man ang dula mo sadlayan sa miglaag diri Ug sa wala magdugan nila ba ang pila ka oras o pila ka minuto ni hapit sa mi diri Ug kauban ako diri si Mr. Paploy nga pinakagwapo na kong kumpare. Ug kauban mo naman si Madam Pretty. Palihog lang kog comment kung nakaila ba gyud mo ani. Ug Pretty lipay sa akong asawa kay among anak kagwapa gikugos ni Ma'am Hana. Ayaw, di ba? 9 months na siya labot na basta si nice. Basta 9 months na po ni siya. 9 months ha. Kani wala pa ni nagnito. Wala pa man kabuk ni pun ato diri pa sa ubos. Ay, Sa nag-friend ubos. Nangapak pa. Nako. Ug karon ni padayon mi sa mong biyahe kay murag layo-layo pagyud ni. Ambang magrang rantay, putal man dan sa tuyo, gundol ka sana ako sa lingam. Ug sa wala magdugan nila ba ang mga pila ka oras o pila ka minuto murag naabot gyud mi. Ug sa kataas sa mong biyahe di gyud malikaya nga paggutomon ming tanan. Ug diri lang taman putlon na akong video kay mao ni part 1. Ug karon ang luod si Troy kay gikugos ni Ma'am Hana akong anak. Sorry na! Wala. Huwag ka na magalit! Ug nabaguhan ra siguro si Troy kay karon ba niya nakita iyang mama nagkugos og laing nga bata. Ug sa tinuod lang si Troy grabe gyud ni Ma'am Hana kapalangga. Ug ang nakita niyo sa part 2 nga ending na nga nami. Ug ang diri sa part 2 nag-order pa mi kay una ang kaon bago ang order ng inani ng McDo. Ug sa nakita niyo gikugos ni Maring Jayjay among anak. Kay kami diraan nag-order pa kay human naman may kaon. Pag human na mo kaon ang ngita dai may katulgan. Ibibigay ko ang lahat. Ug karon nila ba ang mga pila ka oras o pila ka minuto na abot kami sa mong tulganan. Jid mo biya mo na paingnan. Grabe kanindot sa mga higdaanan. Ug diri na ang taman mga tulog sa mintanan. Og karon kay gabi naman may naabot sa Valencia City, Bukidnon. Wa ko magdahom nga makita na kung pinakapangandoy na kung ang sakyanan. Kay kaning sakyanan na di magyud ta ka-afford pangandoy ra gyud ta taman. Medyo kung ano niya, marawa naman yung nagila ka ba? Sa kadugan ako sigtan ano kahuna-una ko nga matulog na lang. Kay basin enigmata nato mahimo na tag-anak sa kontraktor di makapalit gyud tayong nato. Og karon kadi buntag naman isaka ko sa babaw para mga pe. Diri asa ko magbuni-muni samtang napaabot sa akong order sa Shopee. Pagkahurot sa akong kape sa babaw ni bali na po ko sa ubos para mga pe na pod. Kay kuno dili ko muundag pangape kung di maabot akong order sa Shopee. Kay sila Marjong o sila Ma'am Hana og akong mga kauban nga tulog pa man sila. Apil si Paploy murag naghagok pa gid to ba. Wala sila kabalo kung unsa akong tuyo sa pag-adto diri sa Valencia. Ug wala pa sila kabalo nga si Pijong usa di ay ka mafia. Gisikreto ra nako sila. Kay karon akong order ni abot na. Hotdon akong kape para makuratan sila. Grabe kanindot sa Camaro. Pohon makapalit ra kog bike.